Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. PS, love you. Usa? Ngano apil mo ko? Kipagbugno man ni para nimo, mao nga apil ka. Kun mo daog ko, dili na ka mahimong muling ipasapan. Ako na lay imo tan-awon. Ako na'y imo ubanan. Nakasabot ka? Unsa? Pero kung ako'y makadaog, ako nisag ka, papapi. Ha? Wani malibaray. Ano man, nakasuway ka na ba? Ha? Unsa? Sino sumo yan? Oh, kuhan god. Huy, payot puang. Huy, tiguang. Kung makatiguang ka, mura nagpilay akong edad. Huy, payot, 24 pa lang ko, payot. So, mas tiguang ka pa na ako. Ha? Da. Care to share kung ano sa inyong gisigihag tabi des Loyo? Nothing man. So, what are the key aspects of information analysis? Anyone? Me, mami. Kakit yun ni ma'am kung magtabi eh. Nindot kang tanaw na iyang May hapin ko mami! magkibot-kibot. Ikaw, Mr. Sebastian. Dili ko pulaan ng ututok sa ingnaw nga hamis kayo. Mr. Sebastian, please stand up. Pilo, gitawag ka ni ma'am, uy. Nagsige na mo kong tutok niya. Ha? Ako ma'am? Yes, you. Ha? Answer my question. Oh, question. Asa to ma'am? Hala, Asa to? Quiet. Wa ka ba di maminaw sa akong discuss karon pa lang yun, Mr. Sebastian? Sorry ma'am. Nabisi ko. Busy with what? May I know kung unsa imong nabisihan? Totok ni mo ma'am. Adi, tutok sa blackboard ba? Pero ako'y nasabtan ma'am. Please, class. Kung may wa mo masabti sa akong i-discuss, please feel free to ask questions, okay? Anyway, take your seat, Mr. Sebastian. Ikaw, Miss Agayay, what are the aspects of information analysis? Say, Ma'am. What? Come again? I said, say, Ma'am. My answer is Samara sa Kampiolo. Wa siya makatubag sa akong pangutana, Miss Agayay. Same gani ni Ma'am. Hindi sa ko makatubag. Ako na lang, ma'am. Me na lang, me. Yes, ikaw. There are 5 key aspects of information analysis. These are process components, purpose, techniques, fields of application, and dahom! Unsa ganito, oy? And? Kuwang na lagusa. Unsa ganito, oy? Wait sa ma'am, ha? Unsa ba tigisulti ni chip o Xerox na ko, ay? Limot mo ko, ay, let me think sa ma'am, let me think. mauna diha, pabida-bida ka man. Hila ka! Feeling bright. Ay, ma'am, remember na ko. Output, ma'am. Output. Oh, Very good, Jordan. Output. Thank you, ma'am. Thank you. At nakatubag yung ko. Ikaw, kapiying sa tubag sa uman. Wait, tubag. Oops. Sorry, Papa P. Ay, makalams na gyud ta. Mau gid. Kagutom na gyud oy. Magagutom ang kahasol magtudlo sa ubang mga estudyante nga. Dugay kay makagets. Di ba, Ma'am Denise? Pero atong katungdanan ang pagtudlo nila. Kay maunay atong profesyon. Well, husto ka. Kapoy na gyud sa highway.
Parang, hatawagan lang na ako sila og taas, nga kopyahon sa hayo. Baka, ha? Mag-quiz ko, oy! Daon, right? Anong mga makalingkod ko ang maka-check sa akong FB? Uy, bawal na ha. Kilalan nga maayo tang ihimplo sa atong mga estudyante. Kaysa gikaingunan ni Miss Denise, mao kini ang atong gipili nga profesyon. Chay, kay ka, sir. Oy. So, kaya si Ma'am Denise, no, ba nato sa faculty? Mag-sige na mag-gani sa ka og cellphone sa imong vacant time sa una. Pero, karoon, lahi na ang imong gikabisihan. Di sinagka og tutok og sunod-sunod ni Ma'am. Chay! Lahi na sa imong biktimahon, sir, ha? Uy, ikaw sir ha. Basin mo to na si Ma'am Denise sa imong binuang. Basin mo hinuon og likaya na hinuon ko ana. Dili ra hinoon, sir. Thank you, ma'am. Kay seryoso baya kay ko sa kong tuyo nimo. Ay! Nadaatigid ko. Nakalive yung ka ni Ma'am, sir. Nawa, kariyo ang akong stress. Ay! Pero in fairness, ma'am, may usa ka estudyante ko ka doon, no. May good guys klase, no. Mga tuman siya, disan sa bago para ako ang lesson. Mayo guys, but... Mao ba? Yes, ma'am. O, mausa na sultis o ba may istra nga nakahandle sa inyong klase. Under na ko? Yes, ma'am. Nakaundang ko na sa una o karon lang ibalik. Pero mayo kayo ma'am. May kayo. Gawas ng bright. Ay! Ay! Gwapo yung sadyatiho. I'm sure na kailangan niya, ma'am. Well, daghan og maayo sa akong klase. Pero mas outstanding ng estudyantiho. Si Piolo Sebastian. Ha? Si Piolo? Yes! Kadong estudyante nimong hambugero? Ay, digil sir. Nasayop tingali ka. Kaya di ka magiro bata, hambol kay siya. Og, kung di pa lang angkong estudyante, oy, palitan ko ginug motor. Bright, ma'am, no? Ano, gwapo pa. Dami na ba kayo barug? Pero dako nag-edad, estudyante pa. Oo. Labing siguro, ligoy sa una. Sir, Hala ha, kung makaundang ligoy na dayon. Dili pwede makaundang lang kay may financial nga problem. No. Di na mahimong himoong rason nga dili makahuman sa pag-eskwela, sir. Daghan kay mga estudyante diha nga nagkalisod pero nakahuman sa paghihapon sa pag-eskwela, sa pagtuon. Nakahuman gyapon nakalampos. Kay naningkamot. Wa magsalig sa ginikanan. wa na ginikanan si Piolo. Iyang apuhan na lang ang nagpadako niya. Aw samot, gasalig sa apuhan. Way ayo. Sir, Way ayo yun. Basher lagi ka, sir. Basher lagi ka. Kung unsa kay rason, no, at least kana naningkamot siya nga makabalik sa pag-eskwela. O, nakita na ko nga may dakong potential ni bata kay Otokan. Otokan, kon mo padayon. Basig mo kalit lang sa nag-undang inig tunga-tunga sa tuig kay gikapoy na. Kaysa kung tanaw, mura magbugoy. Ay! Ay! Managlakit ang pananaw, sir. Kaya ako personally, no? Butanan ko niyong. Kay gikapuhan ka lang. Oh. Unsang taong naunga, oy. Ay! Il-argue ka, sir. Kuhaan gani ng Prince Charming sa umaabot ga activity na to ini sa eskwelahan. Unsa? Oh, basta. Uy. Dako ko pagsalig nga, mudaog siya sa bang contest. Kay, gwapo na o nindot og barog. Bright pagayod. What do you think, Miss Denise? ha? Mga una ta ninyo, uy. Oh. Ani, share ta ini. Gipahatag ni sa apuhan ni Piolo na ko ganina. Ay, winner ka, ma'am. Winner si ma'am. So close mo sa mga estudyante di ay. No. Dili mi close. Ay, si ma'am. Naunsa ka ba ya, sir? Dili na mahimo maong hunungin na si Ma'am Denise, di na mao. Nahibaw ka yun ganda ko, kalapasan ka na sa school ethics. Mao. Ani, dali. Man. Share ta ini. Man. Lami ni. Paborito ni namo ni aning tiya sa probinsya pa ko. Ah? Oh, hala, no. Giputos pa ba nagdahon sa saging lagi?
Gipaisan nga okra nga may ginamos og mga lamas. Anya ni asa gipada nga limonsito. Uy. Sito. Ay, lami, no? Lami. Mukaon ka na, Dennis. Uy na, manimaho ka na. Lami da. Niya magkuisulan nga adobong baboy ug manok ko. Kinilay ka na, ayaw ana. Uy. Ilabay na. Unsa? No, ayaw panaginot ana, ma'am. Uy. Nga may mas taro na ko nga da nga sudan. Ako mismo may nagluto ini para nimo. Ang binanggihatag ganina sa imong estudyante, be. Ako'y labay ini. Uy, uy, uy. No. Ayaw ka ikog, ma'am. Naibaw kong dili ka ganahan ini. Pero mapugos ka sa pagkaon kay hinatag. Mao nga, ako na mismo ang mulabay niya na. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!